iro nga gikabiliban sa mga netizens, mga kapuso tungod sa iyang kakugi, mutabang ni siya sa mga trabahante sa pier pagbitad sa PC. Oy, doon na sila assistant mga kapuso atong saksihan sa report ni Mark Reggie Abella. Daw one call away lang og andam na siyang musugat sa mga dumuduong gikan sa barko pinaagi sa pagpaghot. Bira diri, bira ngadto, gikan sa buntag udto gabi kining Aspin daw susama og Boy Scout nga laging handa nga mutabang sa pagbira sa PC kauban ng mga trabahante sa pantalan sa Bugos City. Siya si Kilay usa ka Aspin kinsa nakadani sa attention sa social media gumikan siya makabilib nga dedikasyon og kakugi sa pagtabang. Uwan og init, si Kilay walay kakapoy sa pagtabang sa mga trabahante sa pantalan. Apan taliwa sa iyang makabilib nga loyalty, matud sa content creator nga si The Wild Harvest nga si Kilay gipiyaan siyang amo sa pantalan. Sa pamasin nga mobalik pa ang yang amo, wala mohawa si Kilay sa pantalan ug dinhi na siya sa gupa sa mga trabahante sa pier kinsa napakaon kaniya. Ang iyang mga video miani na og kapin 300,000 views ug liboan ka mga likes ug shares. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.